Arami giistoryahan ni Gimo ma. Ngayon naman na din to nana. Ano po lagi ng ipal niya nga mama lagi? Ngayon na lang po ka diri Gimo. Nakay balak sa akong anak no. Dung sa ako na lang ka dung. Atay, asa ka to yung mama? Asa na mo ba si Kurdap? Ibo man yung gawas. Nain mo ganyan yung mama, ibog-ibog po sa kuha. Basta na bingil-ngiga. Ay, wala pa! Shhh! Wala pa! Kalas ka mo pa yung kadungog. Atuon na na ko, Libi. Bahala na niyang mama. Uy, Kurdap ya! Uy Gimo, asa ka adto? May gani kinakadre. Asa yung mama? Nga naman, gimingaw ka sa kong mama? Grabe po ka eh. Sa imo mag-gimingaw. Kaluod. Nay, di pa yung mo to oh. Basi natik-atik ra kaha sa kong mama ka gimingaw. Kana may luod. Ingon, luod ako mama. Oh, diloy. Nag-ingon mo rin ko ano. Ay kugbong ang hanganong na makadari. Mamisita ko sa imo. Yang anong sa kong mama man ka mangita. Alangan ipal, biya kayo ito no. Uy, ayun nga na ako mama ha. Very good. Story sa ta dito ta. Unsa mangyapon natong panagstoryahan? Basta dito ra ta mag-istorya. Tara ta. Dito. Unsa man po natong panagstoryahan? Maulaw man ko eh. Unsa man gyud? Pagdali ba kay napabi ako gibuhat dito ah. Mangoy. Kurdap ya. Ginhar ko nang ngita si Muhan. Naraman ka diri. Naarami giistoryahan ni Gimo ma. Ngayon naman na din to nana. Ano po lagi ng ipal niya nga mama lagi? Ngayon na lang po ka diri Gimo. Nakay balak sa akong anak no. Nay, wala ba ate? Munsa kay na akong anak papriso tagi ka. Mama po doy. Wala ba kayo daw tang gibuhat sa mga anak te? Sulod ito Kurdap ya. Lagi oy. Ano po si auntie oh? Dung sa ako na lang ka dung. Ano si auntie? Iyar kitang gipalak ko si Kurdap ya ba para mo pulis ya diri? Ako lang ka dung, ampingan tamang ka dung. Kagilo sa mga gipanulti te? Wala man, higog na antaraman ka. Dili lagi ko sa imo te. Nga naman yun, tagaan tamang kag motor. Bis kang pag-aeroplano natin, dili gyud ko te. Nga naman yun. Kay bayot magugot te, manang dili gyud ko. Nang naibog man kasi kong anak. Tumboy mo ko na imo anak te, manang dili gyud ko babae te. Bahala gyud ka. Gusto ko tomboy. Uy, bayot man di ay.